Maayong adlaw kanatong tanan. Mga kaigsunan ko Boholanos, pahalipayo nato ang usag-usa nga nakalabang kita sa community quarantine nga walay natala nga local transmission dito sa Bohol. Apan karong adlaw, nakumpirma pinaagi sa PCR test sa DOH-7 nga tunay usa sa mga OFWs nga nanguli dinhili atong Abril 28 nagpositibo sa COVID-19. Ang nagpositive moagi pa sa laing PCR test ug magpabilin sa iyang quarantine. Hinuon, nagpabilin siya nga way simptomas gihapon. We will let you know additional information as DOH Region 7 makes it available. Sa ako nang gisulti sa una, andam kita nga moatubang sa hulga sa virus. Kaya nato kining i-manage kung magtinabay nga kitang tanan pinaagi sa pagsulod nato sa mga bando, kabahin sa social distancing, pagsulod sa face mask, hygiene and sanitation, pagsunod sa curfew hours o paglikay sa mga tapong-tapong. Let me stress, magpabilin ka sa balay kung wala'y importante ka. Samtang nagpaabot pa ta sa resulta sa PCR test sa ubang OFWs, ipadayon nato ang mga lakang sa pagpalikod sa atong healthcare system. One important step toward that objective is to increase our testing capabilities with the second PCR lab. Gawa sa Galeares Hospital, plano sab nato nga maghimo og PCR testing lab duol sa Bohol Panglao International Airport. This will be very important for the future. For the present, it will be very important as we welcome more OFWs and stranded Boholanos in the coming weeks. My friends, with or without COVID cases in Bohol, aggressive prevention is still the key to defeating this virus. Awhagon ko kamo na maghiusa kita ang atong iyampo, ang atong pinalanggang lalawigan sa buwan. Salamat ninyong tanan.